Kasay Bisaya variety nga pwedeng habuga. Oh, tupong akong gihabugon. Pero dili daghang bunga ni. Ayun mao pa may pag 3 months pa man ni karon. Habog kayo. Ano Bisaya variety. Wala na bunga oh. Yellowish ang color niya. Compare na to sa hybrid. Dagko kay hybrid, dagko kay bunga. Mas dali harveston. Puro brato siya. Ang siling Bisaya ang presyo karon 380. Mahal. Hindi na ni kaabot kay wa pa man mahinog. Sige lang at least natin paabuton. Mananom lang ta. Muna kinabuhi sa farmers. Okay, bye-bye.